everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ha? Mumabos ba ito si ate ni mo? Maedad naman to. Menopausal baby man ko no, matod pa sa doktor. Uy, mao ba di ay? Og baog ko na yung problema ko din siyo. Kaya di ko kasiguro nga makadawat si ate ni ining tanan. Nga ang amahan sa iyang anak. Mauray ni Tulis og ni Pusil ni Angela din siyo. Kikakus ko hindi, Carla. Oy, unsan ni? Oh, Unsa buti pa sa buti ni? Nganong nagkakos mo duha? Angela? Angela? Aray, anong nagkakos mo? Ay, kasakit sa akong bukton eh. Nalimot man lang ko nga. Nalimot man ko eh nga. May pinusilan day ko, oy. Ay sig ilihok ng imong bukton oy nga may pinusilan. Unsa man sakit gyud kay magtawag kog pulis. Siya. Unsa pulis? day, Unsa pulis? day Carla, basig doktor tingali day. Oo, doktor oy. Doktor di ay oy. Ingon anak ginang sakpan ay kartulatul gyud. Tarong gud ang hilaw. Unsa man kay magtawag kog doktor. Dili doktor ang gikinahanglan, kun dili pare. Unsa? Gusto kang mangumpisal, Angela? Dili oy. Sa usapan na mo pangumpisa mo mga bayot, di may malimpyo, kay gisupag na mo kabubuton sa Diyos. Bakak na. Gihi mo may mga laki sa Diyos, apan magbuot yun ang among kasing-kasing, ay mababae yun. Ay am a woman trap on man's body. Ngano bitaw oy ngano bitaw magpatawag kag pare oy. Kay, ipagkasal na mong duha. Oh, Unsa? Angela. Hilom na madam oy. Kay tingali po anong unsay may tabo nimo. Ako ba kuyog nimo? Mr. Driver. Di ba yung taon ako yung mahanan ng yang sa baka? Wasi batasan. Ay hilom na lagi taon madam oy. Kung gusto ka pang muhilak, ipusa na kadali. Ato na ipadayon imong paghilak sa ospital. Maayo dito kay daghang doktor. Kihutdan manggit ko sa karaho. Wa ka hot ni madam oy. Gibinlan ka pagani. Wasay kibinlan. Nga hasta maintaining balance sa akong ATM. Ki-withdraw pa man ganit niyang appeal. Ki-withdraw niya tanan istoy. Wa niya giwidro tanan madam oy. Unsa? Kung giwidro pa sa imong uyab ang tanan, dili ka unta magsabak karon. Oye! No, Istoy. kana day mong gisabak madam. Mo na iyang gibilin nimo. Kapag kalaluoy na nga ako, anak. Oy, ayo ko nang imo nang ipakuha madam. Unsa? Wa ka na angay magpakuha madam. Oy, mupay tiniti na yung taon ng bata ah. Unsay tiistoy. Ingon magud ka ang doktor nga menopausal baby na kanang imong gisabak. Mong pakatawagin na madam. Wa ko yun na nga sama ni Ana istoy. May labot kining bata gani asa ko sa makan sa kasalbahi sa iyang ama. Kana mo na husto. Ipakatawam gani ko sa akong mga gitikanan bisag alanganin kay ko. Ha? Ngano si kada driver si niya. Bitaw alanganin kay ko og naong madam ba. Oye. Oh. Ngano si driver. Asa ba tayo ninyo, madam? Sir? Usay sir. Kuan ba? Gani na kong nangutanan ninyo kung asa mo manaog. Wagi ko niya tubag ka. Amaham mo gani ko. Unsa?
buot mo ipasabot nga. Nga magkapila na taon, tuyok dis 20 circle, lipong gani ko. Inanon ka nga 50 na tuyok, lipong naman gani taon ko. Unsa? Ay, abi na ko nagkasinabot na mong duha, oy. Ay nakita lang nako nga maing higala si Densyo ang hila. Oh, Kalit lang. higala. O Densyo, nakita kong maayo kang higala. Kay giunungan gid mi nimo dinhi sa ospital. Hangtod karon, maong nisalig ko nga kanimo ko ipahungaw ang tanan kahuot sa akong dughan. Yan ihungaw day. Gamay. Bastos. Oh, nalipay naman lang ko, de Carla. At least ba, may Nakangakangak pagsalig ka na sa kong pagkatao. balik, Nga, oh. wala kay kasuko na ako. Kunang- Ayaw naman taan ni. Ay lang ko hisguti pag-usab kung unsa may naglabok-labok diha karon sa imong dughan. Kay bisan unsaon pa nimong pamugos anay mong pagbati, di gyud lagi ikaw akong type. Ang type ko sa usa ka Gwapo, lalaki. macho, ug labaw sa tanan, dato. Maayo kay nahinumdum ka pa sa akong gisulti nimo. Mao na ha, mao na isod sa imong hunahuna aron magpabilin nga maayo akong tinagdan nimo. Uy, la. La. Ba istoy? Nga may mga buang na Ano sud. ka? Ano naghila ka? Ngano, nasud lang magbintal din nga ospital maning sa mga tarong. si Madam Elvira bay. Oh. Okay, naibaw kong muhilak mang ginasiya ron. Kay nga naman, Sila di ay. unsa may nahitabo ti Elvira? La. Ti, nga uy, unsa nahitabo? Oh, uy. Kay gayon sa unin barakong dako eh. Yari da. Hi bro! Hey bro! Sana? Kumusta ang honeymoon? Honeymoon sa buwang. Oy, ay pag-una-una bro, kaya di niya madayon. Oh, dito mo gugahigda si Hart sa inyo gabi. Unya, honeymoon din na. Oo, bitaw no? Kay hagbay mo sige honeymoon no? Ikaw, yun. Bitaw, bro. Ano niya mga? Kay gayon sab no? Nga busy mo sa Hart sa pagpangandam sa inyo maabot ka kasal? Oh, so may gamit sa wedding coordinator. Oh, oo, dahil Di no? ba? Dali, bro. Kay may mga ipangutana ko nimo. Ha? Bayan sa unsa man na bro. Gihatod ko lang si Hart sa ila. Kay gikapoy ko no siya. O day, O gikan sa ila, nilahos na lang ko din eh. gikapoy in taon. Hmm. Gipalapanan sa siguro nimo gabi eh. Uy, ikaw din no. Sa pa man day buhaton day. O niya na ba mo pahimo sa gayon kung di na nato kaya? Ha, barako! Barako gikag nako. May bino pa ko dire. O sa man sa may gusto nimo. Beer o bino? Ikaw, unsa may feel nimo? Ikay ka pabuton kay hago ra pa kay ka gabi eh. Hago kay kabayo ron. Hago kay kabayo ron Kabayo niya. panahon na da. Bitaw. Katay mo gisulti na ako ganina ba? Unsa ba itong gingon nga may pangutana ka na ako? Ano di na pagsabot akong ipangutanan nimo bro ha? Okay. Ang bahin ba sa unsa na bro ha? Dayon naman gid ning inyong kasal ni Hart. Okay na din imong budget. Ha? Di ba mato nimo? Nagsulkag apa sa demand sa gusto ni Hart nga England din kasal. Mato nimo na ko kaniadto nga dili pa igo ang imong savings sa bangko sa gustong kasal ni Hart. Na igo naman lagi mo. Di ba kag igong budget ha? Roderick? Ang akong kwarto. Kalma lang ti ha. Nagsabot na ba yatang daan ha nga. Musugot ko mga nita sa Mumbai. Aron sa pagsusi kung unsa pa'y nangawa ni mo din he. Apan kinahanglang mo kalma ka lang ha. Ayaw pa da sa imong gibati. Kaya nagsabak ka ba ya? Yes, Carla. Tungod nimo ug alang sa bata ka akong gisabak. Husto ka. Mga butang lang kining nangawa ka nako. Makita ko ra kini pag-usap dili ba? Correct. Apan kibaw katikon ang kinabuhi na ang mawa. Di na gyud kini mabalik pa. Angay lang kita magpasalamat nga way kinabuhing nakalas ning hitabua. Kawa ko magdahom. May plano ba ding dautan si Derek sa iyang pagpakig-uli pag-usab nako, Carla? Ah, kaklaro na ana ati ah. Aw,
Sorry ate, di man ko makabasol nimo ba? Kay nabutaan ka lang tungod sa gusto mo atong tawhana. Maong wa mo makita ang iyag yung tumong sa pakigrelasyon nimo. Buhay ko ninyo! Si Istoy? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!